Asa man ko mangitag wati karon, bay? Gwapo jud baya ron mamingwit kay baha-baha gahapon. Ana baya gyud si Papa nga daghan dog tilapia basta mubaha pagkahapon. Be, manguha kog wati para pagkahuman mamingwit nako. Wala may wati diri, abay. Ah, batia gyud aning yutaa diri a. Oy, wala gyud mga wati ba? Asa kaya namuyo ni mga wati karon? Basig nakabalo sila nga madaga ko karon. Nahadlok siguro ang mga wati. Bidaw be? Uy! Naana, 1 point! Taysa, wati ni batod. Ah, bites na ni ipaon. Basig makakuha na nigdako kay isda. Dungagan ako ni Bi, last tapos moadto nako. Uy! Naana pod. Ah, bites na siguro ni akong wati, boy. Daghan akong makuha ani. Moadto nako, basig maunhan pa ko ba. Wala may COVID, bay, basig minus kay ron. Baha man ta gahapon, bay, dapat daghag isda. Pero sige lang, basig na ay mo COVID karon. Naanak ko sa sapa. Tama gyud ay, bay, baha gyud ay. For sure daghan jud kay rong isda. Dito ko sa unahan magpisto, bay. Time pa. Naa na lagi naguna-unang pamingwit. Malasa oy, naunhan pa jud ko da. Bidaw be, samuko na ko ni be. Hoy, taga na kagkuha. Wala pa ko'y kuha oy, mingaw man ko kayo. Alangan, ana man ang malason. Ako kay binason, padaghanay tagkuha. Na, minus man gani kayo, makiglumba ba ka? Ganiha man gay ko diri. Malason man kagnang, binason manignang, tanawa ron. Hoy, ayaw kasawa dira ha, kay basig mabulabog ang isda. Nagilom-ilom ra man gani ko diri. Ala, ala, muri nakakuha na ko bay. Hoy, sure oy. Ah, nakukuha na ko. Hoy, giunsa man na nimo? Akuha ba yaong tana imong giilog? Iyong ka malason ko, nakakuha man lagi ko. Dako kayo oh. Mubalos ra ko. Uy, uy, naanapod. Uy, uy, nakaduha na ko. Busit kang arkiha ka ha. Mubalos ko, dapat pinakadakuha ko ha. Asa man yung mga isda ron oy? Buha nakabukya ha bay, akuha wala pa. Uy, murag na ko'y kuha. Alo, nakakuha siya bay. Dako kay ni Ron kay gahi kay Biron. 1, 2, 3. Brief. Bullshit man ka oy. Ikaw ginong danan ni ba? Malas kay ka. Dako man ang papa oh. Pantay lang ka. Mubawi ko. Murag dili man jud ko kakuha bay. Kuhaon na lang kay nako na iya ha. Tama, kuhaon na ko na. Asa man ka? Muli na ko oy, malas kay ka. Niuli, masulo na ko ni Ron. Wala naman siguro. Tama naman siguro yung duha. Eh! Asa man to akong isda? Da, kuha lagi. Buenas kayo ka ha.